Update ang snow na paghapon after pila naman ni ka weeks nagstay paghapon ang snow. Yes, it's very very cold now, people. Wala na nagpangatunaw ang snow. It's very nice. Very, very nice. Yes. Very nice, pero tugnaw lang kayo. Take note. Bisan pa unsa ka white sa snow, pero kung ihian sa iro, oh, yakis na. Yaks. Ihi sa iro. Yes. Well. Since wala siya giulan, naalang ang snow. Kisa di ma-amaze ana, oh. Kisa di ma-amaze ana. Yes. People. Yes. Well. Tugnaw. Very, very nice. Bisag baling tugnaw, di gyapon ko mabalaw. Since makalingaw kay basta ako nalingaw ko, ganahan ko magtanaw nga puti buok palibot. I love it. Yes, I'm home. Mauni mong balay. Just mauni mong balay. Mong balay, guys. 13th floor. Naa dito sa 13th floor. Na dito kanang naay nakabutang nga 80. Oh, diha. Yeah, okay. Taman siya 14th floor sa number 13 mi. Yes. Hinaot dili siya ulanon kay kung ulanon siya mudanlog siya maayo. Makaslide kung ulanon siya. So I hope nga matunaw ra siya iyaha without ulan. No. Very nice kaayo. Very, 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 very nice. Nasa ka anak? It's a beautiful day. Bisag ka ng mga negative 16, negative 15. Kurog. Well,
maura to siya. Gamayng update lang nga ang snow na apa. So, God bless everyone and enjoy